A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. Paulines and ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Vicky Pogoy, Lucy Canora, Lelita Rama, Lorenzo Zapanta, Segundo Tagalog, Virgie Ponting, Blas Castro, Edson Gonzalez, Julita Taray, Neria Manalo, Aida, and Arlene Duarte. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, and Gina Marie Ipil Batikin. Thanksgiving offered by Nilo and Angeli Ahat on their wedding anniversary. Birthday blessings for Lilia Panilag, Lourdes Gomez, Attorney Pai Yongot on Mary Joren Ponting. For the special intentions of those who will take the licensure examinations for teachers, especially for John Carl Oliverio. Blessings for TV mass sponsors and benefactors, and for the enlightenment of our senators and congressmen. For the protection and safety of overseas Filipino workers, our seafarers, especially for Vince Benedict Ramiro. For our soldiers deployed in Marawi and all those who are affected by the recent calamities that hit our country and abroad. For the eternal repose of Jaime Lim, Soy Ching Lam, Elnora Beduya, Josephine Arenas, Erlinda Enriquez, Gloria Lim, Conciso Go Macias, Evangeline Texon, Ramon and Juanita Gotianoy Uy, Eduardo Montez, Generoso Hermosilia, Evelyn Perez, Charlita Turno, Cesario Lato, Maria Antonia Beltran, Lilia Aznar, Bienvenido, Benjamin, Lucia Egberto, Jessie, Gamaliel, Maria Fe Clarin, and Maria Carmelita, the deceased TV mass benefactors, and for all the souls in purgatory. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Sa apostolikanhong sulat, Misericordia et Misera, o Mercy in Misery, ang atong Santo Papa, Papa Francisco nag-ingon, ang Biblia puno sa kasaysayan o kasinatian, unsa kadako ang kaluoy og pasaylo sa Ginoo. Sa matag pahinani ni nakasulat ang naghingapin nga gugma sa amahan. Mga igsuon sa atong katilingban karon, usa ka dakong hagit sa matag usa ka nato ang pagpasaylo. Mga muyo kita sa amahan nga unta mahatag nato kini bisan pa man sa kapituan kapito nga higayon.
Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon, kada panahon nga kita magapundok alirong sa altar para pagsaulog santos nga misa, kita ni adinhi ato maigsoon na karon sa tagsa lagka panimalay, laiba itong mga masakitong igsoon sa mga hospital. No? When we gather together here, di lang ta kay magpasalamat sa Ginoo, no? In thanksgiving, kundi we also ask for the grace of healing. Yung mga ayot at sakit na to, dahil parang isunod itong mga sakiton karon. And that we pray especially for that and for you and for of us ng mga masakiton. Indot kayo, kay karon, no, ning santos nga misa ang pulong sa Dios nagkisgot nga ang pagpasaylo sa atong mga sala kinig yun mao'y nabiron tambal nga maayo itong sakit sa lawas o kalag. Ito mga igsoon, anda mo itong kagalingon sa pagsaulog ng santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala, darong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit.
ginoo kita. O Diyos nga magagagahom, among magbubuhat o mag-aaga. Himo ang mag-alagad kami kanimo sa tibok ng mong kasing-kasing. O nga makadangat kami sa imong pasaylod ni sa among kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi og hari ubang kanimo og sa Espiritu Santo. Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Sirak. Ang kasuko ug ang mainitong buot, maoy mga makalilisang nga butang. Apan ang mga makasasala, naghupot ni ining duha. Ang Ginoo nagtimaan sa imong mga sala, ug kun manimalos ikaw sa usa ka tawo, ang Ginoo manimalos usab kanimo. Apan kun pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kun magampo ikaw. Dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo, samtang maghupot ikaw og kaligot-got batok sa laing tawo. Ikaw mismo mupasaylo sa laing tawo. Wala ikay katungod sa pagampo nga ang Ginoo mupasaylo kanimo sa imong mga sala. Kundili ikaw makawagtang sa imong kasuko, dili ikaw makalaom nga pasayloon. Ikaw, tao lamang. Huna-hunaa kini. Muabot ang adlaw nga mamatay ikaw, ug ang imong lawas madunot. Busa, hunong na sa pagdumot, ug pagpuyo na subay sa mga sugo sa Ginoo. Kay ang mga sugo anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Inay mag-uol ka tungod sa mga kasaypanan sa imong isig kataw. Ayaw na lang kini pagtagda. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Ang Ginoo kalahag ko, ug ang tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalahag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan nga mga kayuhan niya. Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Gibulong niya ang tanan mong
kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan ka niya sa kaayo, o kaluoy. Dili siya kanunay mga hasaba, ni magtipig sa iyang kapungot kanunay. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nibibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Kay ingon nga ang mga langit hataas, labaw sa hayuta. Sa ingon labaw ang iyang kaluoy, kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silingas halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyo, dugay nga masuko o bahandianon sa pagpati. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay walay usa ka nato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo. Ug kun mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miduol si Pedro kang Hesus nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isikatao? Anya ako siyang gihapon pasayloon. Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundi kapituan kapito. Kaya ang gingharian sa langit, sama man sa usa ka hari nagkighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod na siya paghusay, gidala ngadto kaniyang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyang milyon ka pesos. Og tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa o iyang mga anak. Ang tanan niyang iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon. Napakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayo in taon ako paiapikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniyang agalon, busag ipapas niya ang utang sa sulugoon og iyang ipalakaw. Milakaw ang tao, ni kasugat niya ang usa ka sa iyang kaubang sulugoon, nakautang kaniyang pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya ang ugituok ko giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod, napakiluoy kaniya sa mag-ingon, ayaw ito na ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Panawa siya musugot, hinual gipapriso niya hangtod makabayad sa utang. Pagkita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Kung nangadto sila sa ilang agalon, o siya gisuginlan nila sa nahitabo. Busag gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, banyaga ka. Kipapas ko ang tanan mong utang, kanaka pakiluoy ka man kanako. Ang ikauntang maluoy sa mong isikatao, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon, ipapriso niya ang sulugoon, aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Kitapos ni Jesus ang sabingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit, kung dili kamo makapasaylo sa iyong isikatao sa kasing-kasing gayud. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tungod kay wa man siya makapasaylo, nasuko pag-ayo gyud ang Ginoo kaniya. Ug unsa gibuhat sa Ginoo, ipapriso siya, gisilutan hangtod makabayad sa tanan niyang utang. O nihatag ang warning ang Ginoo. Ing usab ni ining mahitabo kaninyo, kanato, nga dili makapasaylo silang isikataw sa kasing-kasing gayon. Warning kini mga igsoon alang kanato. Ang pangutana, doon na ba kay mga tao nga ihapon wan mo mapasaylo? Is there somebody in your life that you can still forgive? Grabe. Nundom ko sa duha ka tinuring hitabo. Duha ka maestra ba? Nag-meeting. Pag-meeting nila, unsa man to kay ang usa ka maestra, pagtawag sa ngan siyang kawang maestra gibundak mangan ba? Murag nagkasaba ba? Ya sensitive man kayo sang maestra, nasuko sa siya. Mo nagisingitan sa niya, nagsingitan na silang duha gyud. Singgit ang grabe na kayo, away, hangtod hasta nang way labot, nagawas na mga isyu tanan. Pwerte itong gubuta, di mo na ito hinungdan.
perting gubutan, nagnikuyana pa na, diha sa, bisa ilang mga kaliwat, daghan mga lalaban, lalim mo na agad. Naabot yung barangay. Wag yun mahusay. Naabot og husgado. Gasto kwarta grabe kayo. O gasto ang latanan. Di gyud. Wag yun mo surrender. Ang isuyag tambang nga, ulit lang tama mo eh. So di gyud eh. You know, sa papadyo ko kabaos, no? Abi niya, pildi ko. Di pa sa karon makapasaylo. Murag ka na gyud ba? No way. Siksaon, it took a long time. Wag yun masulbad ang tao. Ginungod yun ang kasulbad. Nangamatay yung duha. Really? Di ko, ha? Namatay, pero ang away ato naabot to mga 15 years. Wag yun, grabe yun kayo. Namatay ang duha, cancer. The same month. Ibaw kang istabo. Maghaya anak, kailaman ako. Tanaw ko sila mga lanawang basa nahaya. Naglibog ko kay tanaw ko sa naong nila. No? Usa niya itong usasad. Nagmudok bisag na aslungon. Nagmudok yun. Yang ina ko may Balmir ba nga nagkuhan sa make-up ba? Yung nga, kanang tanong nga di ba, kamuro mong pahiyom gamay ba? Sa abot sa napadring, di mo pahiyom gamay, sa ono binaging kuhan. Karon nahibaw na ko, ang away nagpadayon gyapon sa impyerno. Dili gyud mahimo. Sa pong sa basahon ni Sarak ningon sa tanado gyud niya. Kining kasuko ka, kainit, kining pagdumot to ba? Di gini maayo kanato. Kung kanong mo hold on to it man kita. Kadaot man haton eh. Ingon pa gyud sa tanawa, kung kamo di mo makapasaylo sa si katao, na, ang kasukos Ginoo ibundak niya kaninyo. Grabe na kayo. Yung pagkita siya tanawa, ha? Nga, tanawa rin ninyo. Nga, ang kamatayon ba, mamatay ta. Nga naman taon, gyud. Mubuk ang kinabuhi. May sidabili ba itong pagpuyo ng kinabuhi, ah? Pagpasaylok ay, kamo, po kaniya. Pasaylok ay. Life is short. Pasiluon sa mo sa Ginoo. May isang kinibit ang pasaylo, no? Gasa ginis Ginoo kayo. It's a beautiful gift. Kung may experience na taniin eh. Kanabit ang pasiluon tas Ginoo, des kubisalan o. Kung kubisal lang juga kinasingkasing gayon, pagkanindot juga ayo ba? Kung try it ka ba? Nindot jud. Ambot ka, when was the last time you go to confession? 1 year, 2 years, 3 years, whatever. But if you confess with your heart and hinusunod kasing-kasing, hindot kayo kay inigduol mo sa kubisalan ba? Inigditok mo sa imong masa, mo feel humble ka, mo sulti ka sa imong sa, magagawa sa gana sa imong kasing-kasing na may nulsulon, mawasan ka. Bisa pare tao na, pero hibaw ka ang Ginoo imong gikubisalan ni ana. Yan hindot yung kayo mao, nga inong sa pare, ingon gipasaylo na imong mga sala, go in peace. Lahi kay batiyon mo gaan nimong pamatis lawas. Lahi kay namin yung ka, direct to God, and the Lord will forgive me. Lagi nun yung sulti nyo ba nga, your sins are forgiven. Nagipong. Ay mo gaan. So yan niyo. Kaya hindi pa ka magkupisal, patimbang. Lahi pag daghang kay bugat ng problema, bugat kayo. Yung magkupisal nimo, patimbang, bugaan na ka. Mawakag weights. Pagdag sa amin, igday yung pagkupisal nimo, tara yung naong. Iguman yung kupisal, sana kay naong nimo. Beautiful. Kana diya yung may gugma, pasaylo ba, itong isig katao ba? Pasaylo, ninot ginapasaylo mga ison eh. No? Mura ba ka ng, the second time around ba, mag-away tayo, magpasaylo ay tayo, magkanindot tayo itong relasyon. Lami kita naon ba, pasaylo at sa igsuo, tuminhalas kinabuhi, kaya magkauli ba ito, nindot kayo na eh. It will be experienced that it's beautiful, good expression.
Nagkasal bitaw ko sa mas wedding bitaw ka ng mga Sabado bitaw nga nagpuyo ng mga 7 years ana ba. Ya dihay ko po sigutan nako iko nga. 7 years na mo pila anak ninyo. Unom padre napay usab sa tiyan kapito. 7 years tag sa gyud. Lubiha. Gano man na. Ang ba nasus kinigong asawa ko ba palaaway makainigod? Sige labig away ba? Pero amo sa gabi amo sa buhaton nga sa di pag matapos ba ang gabi iba mag-uli gyud mi. Mo nagkauli mo labing-labing mo mi. Mo sobrang labing lidaghang anak. So, it's beautiful. Gibawtan ni ana. When there is a need for us really to forgive. But ang forgiveness mga isuon can only be real when you can forget. Mo lagi na. Kadahan nato yung I can forgive you, I cannot forget. But you have to forgive. You have to forget. Dili kay mo-forget ta sa to ang gitawag nato sa na matter of justice ba? No, we don't forget that, no? Justice has to be there. But you will need to forget para sa healing nato for all of us. Forgiveness, mga isuon, ato na experience by forgetting. And that is the healing process. Muna to be able to forget, doon ay mga forgives. Forgo, for God, for love, forever. You know, if you have to forgive, you have to forgo. Ilit go imong pride. You have to let go. Nga mo ay ligot-gut o kalagot sa imong kinabuhi. You have to do that. Kaya sultihan ka mga isuon, muna yung kagbuang, naglagot ka, buwas ka na huna, di ka katug, no? Nag-high blood na ka. Ang imong kontra dito, nagkatawa. Wa ko na ni mo. Pagkanimalas ni mo. Do you think nga they are thinking of you? Nga ikaw thinking ka niya, what you kalit go na mo, na it is killing you slowly. Nag-uol ka. Nga siya pa nagkatawa pa siya. You have to let go. No choice. And you have to let good. You have to forgo for good yun. Usa man ning for good. You know, you can get choice good. When sa imong kaaway mga igsuon, kung imong tanawon ang ilad diya, samod jud ka, maglagot jud ka. Pero you have to see the good in that person because there is something good in that person. Do na effort yun. You have to go see that good in that person. When nag-iingon nga, conquer evil with good. For all you know, kita kas maayo diha niya, you become friends and you can work together. You can even be better friends than before. But that has dahang lagi na buhaton niya mo. Mabitaw kinahang lagod nga for God. You have to pray kay di man sayon. You have to pray for the person nga imo kaaway. You have to pray for yourself. You have to pray for healing. Kaya usay imposible sa tao is never possible with God. You have to pray. Pray. Grace good ang makahimo ni anak. And finally, it has to be forever. Mabita ng utangan ni Espiritu. Kapila ko pa sa ilua, kapito. Ingon the Lord, no, kapitoan kapito. Kapitoan kapito means forever and always. Forgiving is forever and always. You have to have a forgiving heart. Kina siya. Ngano? Nung kita mga tao, mga iso ng kalibutan na we always hurt each other. We need daily healing. Huyang tang mga tao, makasahat na sige. We hurt people. That happens every day. Husband and wives, families, people we love, we hurt them. That's why we have constant healing and healing. It should be forever good. Forever. But at this stage, my friends, you know, may I ask you now, no? Kamong nagtanaw sa television, kamong niya din, no? Maybe at this moment, we'll try to have some sort of healing. Because I know, bisan I myself, there are some people still, mura di ko ka, dili ka forgive ba? Or somehow, dili type, they have hurt you ba? Hindi kayo sila murubag, nindot para nato ba? Let us ask for that healing. Together, no? Yes, ask the Lord, healing now with you. Because we need that healing. Healing sa mga isunod itong nasa hospital karon na yung masakiton because for all you know, mo na hinundas itong mga sakit.
Let us ask that for healing from the Lord. No? Ask the Lord, God. No? Lord, that we could forgo. Lord, that we could for good and that be forever. Heal us, Lord. Pardon our sins. Where there is injury, pardon. Amen. Nagato ako sa Diyos, amahan magagagahong sa tanan. Nabuhat sa langit ay siya. Sa Kristo yung buto nga ng atong Ginoo. Imanam ko sa lang sa Espiritu Santo. Yanak na Maria nga Birhen. Sakit sa Diliponso Pilato. Ilansa sa krus na matay ilugo. Kunsay sa mga minatay. Itulog adlaw na banha. Isaka sa langit. Nagalingkod sa tuos sa Diyos, amahan magagagahong sa tanan. Dito mabalik siya kung sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, tugabanhaw sa laos, pinabuling dahil. Amen. Orasyo Imperata, no? Aron maghari ang kalinaw o ustisya sa Mindanao. Mag-ampo kita. Together. O Diyos, among magagagahom o may gugmaong amahan. Kami, mapabsanon, apan masaligon, ang budangob kanimo, iningtak na sa among paghinahanglan o kalisod. Tagda ang mga pangilyo po. Ihatag dinhi sa among gubot na panahon ang kahusay o kalinaw sa inosenteng biktima. Imong putripkan ang pamilya, Muslim, Kristiyano, o ilang pagbakwit ngadto sa lugar sa layo nga peligro. Sa among pagsalikwa sa terorismo, nahingpit nga nagsupak sa pagtulunan sa bisan unsa nga tinuan sa kalinaw. Tagi kami kusog, giyahi kami sa pagkabot sa dalan sa pagdait. Luwasa kami gikan sa kalibutan, nga niwaduduhaon, ug dili masaligon. Sa kasilag o sa pagdumot, na mo'y mutukmod ka namo sa kabangis o kapintas. Kabatunan unta namo, na panagiusa sa hunahuna o kasing-kasing, para mutubo ang inigsuong paghigugmaay. Tudloy kami na magmalinaw sa among pagkatubang sa balaod militar. Magmitirumanon sa matarunganon sugo, sa gamhanan o dili papakita sa daotang mga lihok. Himuha kami nga binantayon o masunungon kung sa mga pamaagi magdala ka namo sa kadautan. Palanginin ang among Pangulo, ang mga alagad sa gobyerno, kanila nga naa sa sibi militar. Patagisan sa kaalam o kahiusahan, sa kasing-kasing, diya sa ilang pagpaningkamot sa pagtubag sa mga suliran sa kalinaw o kahapsay, nabidayong buhat sa kasamog o building grupo, sa kriminalidad nga droga, kapalimbong sa kagulangan, pagpalambo sa katilingban. Palangini ang katawhan sa Marawi, palangini ang taga Mindanao, palangini ang among yutang natawhan. Hinaot ng patigbabaw na unta ang kalinaw, o justisya, ang among matagamtam, ang malugtaron nga kalambuan, uban sa kalinaw. Amen.
Ipaampo kita kining sakripisyo dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Dawaton kita kining sakripisyo diken sa mga Kristo. Alam sa pagdayeg bayan sa kanan. Alam sa sustansya sa simbahan. O Ginoo, patalingog yung mga pag-ampo sa imong katawhan. Ug dawatan mo mga halal. Ang mga tasatag sa kapagsimba nini magdadaon ta o kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga Amahan, Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanon na dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaya tungod sa naluoy sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos sa pagkatao, gikan ni Maria nga Birhen. Napasakit siya sa krus, giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon. O siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo, sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. O sa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nag-aawit kami sa imong himaya sa katingog sa pag-awit. Santos, gayon ka ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu na pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas sumihatag ining ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mga pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat ng pag-usap, mihatag ni ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bugog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniyang paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si
Handos nga matayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo may usa sa Espiritu Santo. Nung lumigin mo simbahas sa kalibutan. Mahimpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuno sa mga igsoong nangamatay. Malaong rubanhaw silang tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag, si mong naong kaluy kaming tanan. Na makaambit kami sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos. Uban kanila amo kan daygog himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, agdiha kaniya. Gihatagan na kaniya magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Ngayon ta sa itong amahan, ang kapasayloan sa itong mga sala. Danoon kita niya sa pasaylo kanila nga nakasala sa kanato. Kami ginuhimo kami luwasos tanang daotan hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy malikay kami sala kanu ni malayos tanang kasamok. Nga nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa Kristo ng ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawang mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Cebu sa imong kababuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa,
ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita itong panag-inig suunay. Kini ang kuril sa Dios nga nagawag tang salas kalibutan, bulahan ang gidapit sa bangkete sa Ginoo.
magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia ngay mong gihatag kanamo nga mag-agak unta sa among hunag-hunag mga buhat. Ang imong espiritu magtultol unta kanamo diya sa dalan nga naa kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit sa kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog, diya kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinawad nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaamgo nga gipili siya aron maghimong santos. Nga iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ning tambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Monsignor Trinidad Garces Silva Jr., ang atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod. Ang pilgrims mao ang Flame of Love of the Immaculate Heart of Mary, ang Lectorate Ministry and Cantors of Psalms gikan sa San Vicente Paris Urgelio ug ang USJR High School Alumni Batch 69 pinanguluhan ni Mr. Casiano Tura. Atong mga offerers sila si Anon Atega ug Joy Catalia. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyo mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.